Guys, magluto din ko panihapon na mo karon guys. Naday ko iko kayo. Kay so isdang gagmay. Yo bi. Isdang gagmay guys, o presko kay ni guys kay bago ni akong napalit ikan dunggo. Oh guys, oh. Nilapod ko tuwahon. Ah. Gisaw ang Nasay crab tawag diri. guys. Ah. Ang tuwahon. Apoy kasa guys, o gagmay. Oh, wala. Lunod ang isda, ang crab, kasag, bukal na. Ay, ulan. Salamat dong. Nani gitiplahan guys ang ako ang kuan, hinunan. Kuan. May lamas. Ay, bukal lang atong isda. Bukal ang isda. Bukal na. Ina akong inunan. Natimplahan na siya. Kaya pa tayo kinilaw guys, oh. Kinilaw. Tapos kayo na mong kikilaw. So, nakaayaw ni bukal. Wala ning saglan o kamungkay. Wala ning tiplahan.
expert tag-asin guys. Kaya mga tag-asin. Baming. Kau na kaming? Ha? Iring sa silingan guys. Yan. Yung lulag kamunggay. Sagulan ko ni kamunggay. Kala itong minununan. Ang gagmay guys, ako rang giununan. Nami kay ni kay labas. Baguning kuha. Asa ka? Ligo ang kanin. Ngayon siya, apel ko na ligo sa dagat. Ha? Mikay, magana ko kaligo. Mikay? Unya paligon di kasi muhang kuan mami. Ay mong kuan. Pero anak mo daplin ha. Yay! Nga batang gagmay maligog dagat. Naluto na ang inununan. Bye-bye guys. Salamat sa pagtanaw sa akong video.